Alas sa 9:40 na, dili pa ta mahigala mo balik sa mga discussion karon ato sa kuha ng report karon ni Idol Tweety kay doon na may unsa man ni nadakpan ang nadakpan ni sa Sweltres unya unsa hitabuan doon ay mga lain pang kaso. Ato sang kuhaon ang report mga kaigalan. Idol Tweety, kumusta diha? Unsa may initial nga atong nakuha gid ani? Og di na to ma-interview na diha atong gipanhaan gid sa police station. Mas may makuha na to unsa may mga facts ani nganong gidakop ning tawhana. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Live and the next police sa Madawan Police Station 1 lalaki nga nadakpan na kagahapon na tayo ni Rufila tungod aning swertres, illegal swertres sa tayo ni Rufila pa na di aman tayo nahibawaan ko tayo ni Rufila na asay po swertres nga iyahang gudunita na kaning ticket ani nakuhaan man day ni siya usa ka sample ballot aning nigagan ng politiko dinhi sa Mandaue City at ni Rufila nga dunay istikliran na 1,000 pesos. 1,000? Sample balot? Yes, sample balot ato ni Rufila ang sila nakuha sa iya o dunay 1,000 pesos at wala niya nabili ni Rufila ang ay sa nganong karat man kayo ni signal ni Tweety? Ay sa gamay lang Tweets ha? Palihog ko no ko technical. Nganong karat man kayo? Sa signal ni or sa man dili tak interview sa sulod Tweets gawas ang gamay Tweets para nga atong mapabati pagmayan ng imong pan. Gipangutana pa sa ato ang kapulisan ron ato ni Rufil ang kining dinakpan ato ni Rufil musugot man ni siya nga ato ang hinabion. Okay. Kay para ato po makuha ang iyang habi ato ni Rufil kay unsa ni sa ato pa ang pagdakop Sweltres pero pagtan-aw pa dunay sample balot nga dunay gistiple lang kwarta nga 1,000. Ang iyang yung kaso nga tubangon natin ni Rufil mao ni ang illegal Sweltres apan na nasakpan lagi ato ni Rufil nga doon na po mga sample balot nga doon na po 1,000 pesos ang kada balota. May sample balot sa ni Rufil. Pila man ka sample balot sa nakuha niya? Kana ni Rufil, wala man din ang investigator do ni Rufil ani nga maong incident mo na nga tuwa sa pangutanan pud ni ang kining dinakpan natin ni Rufil. Kung pila ka buok ka kaya man i-distribute pud ni Rufil og nasuguan ra pud ni siya. Nasuguan lang. Oo, nasuguan ra ni siya ato ni Rufil. Nga mo to ato ni Rufil. Kanang so dili ni Sweltres usa man giklaro Sweltres iyang kuan or mamalitay ni og kuan mga mangay ni Tweety. Dili nakatubog pa dapat ni Rufil kay basin duhari ato Rufil lagi kuan lang nga kanang Sweltres ni ba. Pero mabalagay ni sa Sweltres ato ni Rufil mo na gyud ang iyang kaso unta. Nya gimalas-malas man ato ni Rufil kay doon naman po din dalang mga sample balot. Anya kana mga sample ballots kadala dunay gi-stapler nga kwarta. Tag 1K kada sample balot ato ni Rufil. Uy, kadako aba ng kwarta ha? Dako ato ni Rufil, dato guro ni. Ang kining na sa sample balot pero wapunta ka ba ato ni Rufil kung unsa gyud kinatibukan nga storyaan ito pa man nato ni nabi ni ang kinimaong dinakpan. Pero mo lagi na uso naman po ni karon nato ni Rufil kay kinamangay naman gyud ron. Kinamangay lagi pero di man ta mo tolerate kun anang inana. Be kinani ang unsa man wa pang hipi moabot din ha. Di wa ta mananghid ta unsa man maka natay chance maka-interview or wala para nga okay na. Unsa man. Dili ka interview. Ang hatay ato ni Rufil sugot apan ang kini nang dinakpan na ang maoy dili mo sugot ato ni Rufil. Sige, okay. So kung dili mo sugot na ninakpan, sige na lang ato respetaran na. Pero kinini ang pila ka sample balot yun ang nakuha tanan nga dunay kwarta. Balot ang nakuha, sir. Pila ka sample balot ang nakuha gyud ning dinakpan. Di man gyud siya magpa-interview. So base na lang sa inyo ang naibawaan, sir. Wa pa man po ng investigator. Lagi. Makakuha na rin ma'am, kasi mo mag-akuan sa so far, dito sa blatter ma'am, ang 1987 na may na-record rin. Malaki ka to rong Sweltres, no? Pero po, hindi nakabayan sa bulbalo, investigator lang natin. Lagi, kung sila ka buok. Mupod nagyato ni Rufil, wapang investigator manggoda. Wapod sila kabaw din yato ni Rufil, kung pila pod ka sample balot ang nakuha aning maong dinakpan. Sige, okay. So, unsa man kuno rasa mabot ang investigator? Unsa pod rasa mabot ang investigator ani, sir? Siguro kung everyday na dapat ang investigator. Adong ka to ni Rufil. Adong? So, what po din ako to ni Rufil kay basin may interview po na po ni Rufil. At least nata po yung video ani kabahin na ni kaya
Bisod kayo, hapit na ang election na ni Rufil, kinamangay na gyud ni, pero di gyud tamo. Ay na lang, yun na maghuwat tweets, na mausik atong oras, no? O dili magpa-interview, okay lang. Pero sige lang, ang investigator, padong pa, kanalabang padong pa, unsa man ang padong? Padong pa maligo, or padong pa mo kaon? Malangan tanang kalakiha. Be, kanang, in fairness sa politiko, sige lang, atong tagagi gayon nga maka-explain po ng politiko, kinsa man ang sample balot, nga na ay 1,000 nili stapler. Ang naa din ni Atty. Rufil, og atong nahibawaan na sa unang kasayuran nga ito nakuha kang Jonas Cortez, Atty. Rufil. Oy, mao ba? Yes, Atty. Rufil. Adios. Pero muna, pwede siyang ma-explain Atty. Rufil kung unsa ni katinuura o tinuod ba ni nga mo hatag ko ni mga sample ballots nga dunay kwarta Atty. Rufil. May gyud tag mo pa-interview na siya kay ngano nadadaman sa sample ballot nga kang Jonas Cortez nga naa kay gi-stapler anang 1,000. Kana gyud Atty. Rufil nga kani si Rolando Atty. Rufil nga maoy nadakpan gisugod daw ni siya sa usa sa mga leader pod ni Jonas Cortez sa kaning subring na kwarta. So iyang lusot nila nga igo naman kong gisugo, sir. Wala ka ba gid tinuod Atty. Rufil? Pero mo na iyang habig ko di mapud na to gid siya makainabi kay hadlok naman ni si Atty. Rufil. Nasa so sa may gon kana kuno di ka pwede mo interview dong. Di gyud gidool kito na ko ganina kauban tong police Atty. Rufil di man gyud siya makiginabi Atty. Rufil. Nya aron nya ko ba tinuod na kang Jonas Cortez na imo kuan unsa man ang kuan na? Dako kag kaso ni kalakihan di ka mo tingog. Kana gyud Atty. Rufil, dako gyud ni gato bangon og di gyud ni niya ma-explain ko ding yang habig. Nindot gyud ang tato Atty. Rufil, makadungog man ni siya Atty. Rufil, nindot gyud ang ta nga mahinabi na to siya apan siya man ang nagdumili kay murag nahadlok na pod. Pero wa mo matan-aw da pila ka sample balos ha? Mga mangay tele na tweets. Mga mangay siguro Atty. Rufil pero wala man diri ang sample balot Atty. Rufil kay ang ato ang DO ra man pod ang naa din hipod. Pero ang in fairness Atty. Rufil lagi entertain na gyud ta dinhi sa police station man ang kanira gyud dinakpan ang dili. Siya mo dili mo kuan. Pa-interview. Yes, Atty. Rufil. Sige, okay tweets. Sige, Atty. Rufil, murag ubay-ubay pa po gyud taga tanawon nga mga ingani incident Atty. Rufil o nga mga mangay kay hapit na gyud ang kining election 2025. Dinhi na lang Atty. Rufil sa Mandaue City Police Office Station 1 para sa election 2025, kauban na to sa itong Armed Patrol at ang Speed Pilot, Rajuman George, si Kuya at ang research team ganyan Idol TT Tatak Armen. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Rajuman Nationwide. Okay, salamat Idol Tweety sa mong report. Uy, kang Jonas Cortez man itong sampul balot nga doon ay 1,000. Hindi ko Mandawi, may higala. Kuhan sa ning Mandawi ron. Close fight ni Jonas Cortez o ni Junkie Uwano, mga sukinting paminaw. Medyo dako-dako ning kortaha na. 5 kag tag 1,000 na eh. Atong tan-aw na tatong sampul balot, may higala usay na butang dito. Kay karon ang mga mayoron, mga higala, isig paning kamot na silag ila. Unya matod pa ang mayor gibutang dito na uban 500 uban 1,000 na wa nila iapil ang gobernador. Yahay na nagpaningkamot ron mga higala pero kinini ang lisod mo kuning kalakiha mga kaigsunan nga pinalitay mga higala nga tong advokasya nga dili ta nang palit. Unya karon ni amay na hibaw-an ditong nagpalit na. Kini hinoon close fight gyud ning Mandawi kay kini Junkie Uwano mahigala kusog man sa nis Mandawi. Uwano masagud ni mga kahigalaan. So do na sa ni ikabungga diha mga higala. Gahapon murag do na to sila motorcade gani day. Sila si Junkie Uwano o Lollipop Uwano Dizon. Ang pikas pod sila Jonas Cortez mao mga higalay ilang kaatbang. Ang problema ini kinahanglan gyud nga si Jonas poday mo klaro siya sa iyang baruganan kay ang iya
Duterte siya, pero pag abot manghigala sa gobernador, parihas sila gida ni Junki, guin sila. So, murag na chapsoy ni. Kinis Junki mo, hindi chapsoy. Ha? Si Jonas mo na chapsoy sa Duterte, pero ang niyang gobernador dili, niya, murag na chapsoy ba, no? Ngunit dapat po niyang tanawon, pero ang mga tao din sa Mandawi, basig maingon lang po niya, da mayor, paningkamot lang na mag inyo, kada inyong mga sampul balot, pasagdi na lang mi sa gobernador, pasagdi na lang po mi sa mga senador. Moya kong duda day, mura og kuha na lang. Moya kong duda, ha? Kay inig, stipler god anak karon din ha, sa kwarta ni store, na 1,000. Ang gidangan diha, kanang inyo lang mga ngan sa lokal nga kandidato. O butangan ni mo ngan sa gobernador o senador, kabantay mo nga senador, ano na ipamutang ng uban? Pwede butang. Basig maaan pa hinoon nga kang kuan siguro ning kwarta. Dili mabutaran ang mayor. Aron pag siguro nga kwarta na nila nga mo ibutang to sa kuan ilang baluta unya. Awa oy, nakoy mga nakit-an indikit iyahan na lang paningkamot. Ha? Nanggawas man kay sige naman kinamangay. Kabantay mo diri sa may uban nga mga baluta nang gawas. Wa na. Ang mayor mahigala iyahay na lang paningkamot kana may lugar nga nagbangga ang mga mayor. Ang iyahay penalitay, wa na lang ipang-apil ng uban, special operation na lang uban. Pero muna, balikon ako ang advokasya na toha nga dilita mo baligya astong boto. Kanya kadtong uban kung mo baligya manggaling, kay di malikayan mahigala labi pag nakautang-utang na, utang na ganidaan ang pasalig mahigalang makamangan, da mo na giingon mahigala nga akong itambag ninyo na, kupraso na lang yun na. Kokoprasa, wag to atong grasya, dadadawata ang ilang kwarta, palit bugas o mapohon. Nangadlaw din taw si Manoy, layo baya iyang baktason, kay ang pondo sa taytayan, sa senador na sungkaban. Kokoprasa, wag to atong grasya, dadadawata ang ilang kwarta, palit to ba o mapohon. Nagbaguod din taw si Mrs. Bugat baya ang labhanan, kay ang pondo sa patubig gilamoy ni Congressman. Kokoprasa, wag to atong grasya, dadadawata ang ilang kwarta, palit bugas o mapohon. Padong syudad na sad si Inday, magpa-check up sa doktor. Ang tambalanan sa iskina, dirimate sa mayor. Kokoprasa, wag to atong grasya, dadadawata ang ilang kwarta, palit og load og mapohon. Ala sige dawata ang kwarta ha, kay para natay mapalit og bugas, mapalit og load og mapohon. Di na magani maugmaan mga higala. Layo baya iyang baktason, kay ang pondo sa taytayan, sa senador na sungkaban.